Cebu City Anti-Mendicancy Board magsugod sa pagpang-rescue sa mokabat 200 ka mga manlilimos sa dili pa ipahigayon ang Asia-Pacific Economic Cooperation Summit. Si Attorney Jocelyn Pesquera, ang pangu sa board, nibutyag nga ilang ipahigayon ang operasyon karong Agosto 14. Ang APEC Summit ipahigayon din sa Subo karong Agosto 22 hangtod Setyembre 6. Giklaro ni Pesquera nga dili hipuson ang mga manlilimos sa kadalanan sa Subo apan i-rescue lang, sanglit mauman kini ang ilang gisugdana og pahigayon. Di sab daw kini tungod sa APEC apan alang sa kaayuhan sa panglawas sa mga manlilimos. Matod ni Pesquera nga ang rescue operation nunot sa mando sa City Ordinance 1631 o ang Anti-Mendicancy Ordinance diin gidili ang pagpanghatag sa mga manlilimos ug mga kwarta o material goods sa pampublikong lugar, buildings ug mga buhatan. Si Pesquera miingon nga ang ilang mga ma-rescue adto temporaryong papuy-on sa sports complex sa Barangay San Roque ug didto na sila i-assess kung unsay klaseng pag-atiman ang ihatag kanila.